Human sa duha ka tuig ang nahunong ang pisikal nga pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa Sinulog Grand Parade, hingpit nga nakabalik ang hudyaka sa kadalanan sa dakbayan sa Subo. Niadtong Domingo sa bagong venue sa Sinulog didto na sa South Road Properties, nag-abot ang daghang langyaw ug lokal nga mga misaksi sa mga pasundayag sa nagkadaiyang contingents sa Sinulog-based ug free interpretation category. Gipasidunggan human nagmadaogon ang mga lokal ug out-of-town contingents sa maong kompetisyon. Sa pagbalik sa Sugbo sa Omega de Salonera sa Surigao del Norte, sila ang nahimong kampyon sa free interpretation category sa Ritual Showdown. Usa sa nakapapukaw sa atensyon sa mga misaksi mao ang higanting agila nga usa sa ilang props atol sa ilang performance. Midaog sab ang maong contingent isip Best in Costume sa free interpretation of kampyon sa street dancing. Gisundan ang Surigao del Norte sa Lumad Basakanon nga first runner-up sa free interpretation category. Gisundan sa La Castellana sa Negros Occidental, Barangay San Roque Ciudad ug Tribo Mabolokon sa Barangay Mabolo. Samtang sa Sinulog-based category, midaog ang Inayawan Talent Guild and Cultural Group. Gisundan sa Barangay Tejero, Banay Labangon ug Alpha Kappa Rho, Cebu Supreme Council. Midaog sab ang Inayawan isip Best in Musicality sa Sinulog-based category. Taliwa sa way hunong nga pag-uwan sa nakalabay nga mga adlaw, daw milagro ang kainit sa panahon nga nasinati atol sa Sinulog Grand Parade. Congratulations to the new Sinulog! Subay sa mga kalihukan sa Sinulog ning tuiga, gikoronahan si Kiara Willington gikan sa syudad sa Talisay isip Festival Queen karong tuiga. Nagmadaogon si Willington batok sa napo ka mga contestants. Gawa sa kulturanhong mga kalihukan, ang reliyosong aspeto sa Fiesta Senior ang wala hikalimti sa mga bisita ug sugboanong mga deboto. Sa vespera sa Fiesta Senior, gatusan ka mga sakyanan sa kadagatan ang misalmo sa fluvial procession gikan sa Lapu-Lapu paingon sa dakbayan sa Sugbo. Nasusama sab sa dagat ang mga deboto ang kadalanan sa dakbayan sa pagtambong sa mga magtutuo sa solemn procession. Naghugop usab ang mga deboto sulod sa Pilgrim Center sa Basilica Menor de Santo Niño alang sa pagpasalamat sa balaang bata sa iyang kaayo. Kini si Juliana Marie Rodanas, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.